Naghisgot si Jesus og gagmayng bata, pero ang iyang giatubang mga dagkong tao. So sa may pasabot ani, duha di ay kamining ang bata para sa Ginoo, na ay bata tungod sa iyang edad o sa iyang lawas, kanang gagmayng bata na di pa nato pasudlon ron kayo sa simbahan. Nga naa say bata nga dako nag-edad, dako naglawas, pero ang iyang espirituhanong kinabuhi murag bata, di pa kamaong mulakaw, ignorante sa mga basic nga mga butang, tingali dili kapugong sa pagpangihi, di ba kanang bata di man nakapugong, mangihi ram nagdritso, mo na way control ba sa iyang kaugalingon, labi na gyud niining gitawag natog sala. Naay mga tiguang na kaayo, apil na ning nagwali nga di gyud kapugong makasaha gidayon. Kamo unsa man mo, hingkod o bata pa sa inyong moral life? Hingkod o bata pa? Makapugong mo sa pagpamalikas. Mayo, makapugong mo sa kasuko. Kana bang tamparuson ka, di ka masuko, kapugong ka. Kanang kalagot, kung ang imong bana masakpan imong nangabit o ang imong asawa nangabit, kapugong ka. Sugod na. O pananglitan o gilad-ilaron ka, masakpan imong giilad ka, kapugong ka sa imong kasuko. Kapugong ka ng mga kalaway, labi nagkita ka diha cellphone na ang mga lain kay tan-awon. Kita ka diha na imo aging hapit way gisulob, kapugong ang mga laki. Astampari. Mo na makapugong ka ng pagpanglibak, labi na ron inigawas nimo simbahan, hagdon day ka na imong tupad. Sikuan ba? Kapugong mo sa libak. Daghan kay natong di kapugong oy, pasabot mura kag bata, anhara malibang, anhara mangihi sa asa dapita siya, mo nang ato yung taong butangag dayapir. Nga unsa may pasabot ni Kristo nga di ko gusto nga dunay usa ni ining gagmayng bata nga mawala. Kinahanglan atong tudluan ang tanang tao unsaon pagsunod sa Ginoo. Ang atong misyon mao ang pagtudlo, kay kining pagtudlo mao ni ang pagpangita sa nawala. Kana bang nawala nga karnero? Ang pagtudlo. Muna si San Ambrosio, usa ka magtutudlo, natudluan niya ang daghang tao, naapil si Agustin nga 32 anyos na tingali to atong idara. Nakabati si Agustin nga bata pa day kay siya sa pagtuo, na minaw siya ni Ambrosio, Saint Ambrose, na obispo atong panahona, hangtod gibunyagan siya, gitudluan siya, nahimos ang pari si Agustin, og nahimos ang lig-on sa pagtuo. Nahingkod ba? Tungod sa pagtudlo. Muna diri sa atong unang pagbasa, ingon isinggit. Unsa may isinggit? Tudloi ang mga tao nga murara mo og sagbot, murara mo og bulak, mawa ra mo. Di ba? Kung huypo na kuno ta sa hangin sa Ginoo, mawa ra ta. Saan? Tuo mo na? Ay siguro karong taod-taod wa na mo. Atak siguro ana. Mapil mo ato pare atong na hitabo sa may talisay nga gidaro sa kanini ang nahaybol nga dump truck. Buhi pa day mo. Iglusot ninyo ron diha na dump truck nga nagdaog anupog mahaybol nga gapalit kag isda diyan ang kilid adto gyud mo darok nimo. Wa pay siguro ang isda masud pa sa imong baba. Pero patay na ka. Kay naa masan maninda diha sa kilid sa karsada. Nga likuan pa gyud. Ug naay madaro diha. Ahurot yun nagkamatay. Nga, buhi pa day ka. Ang pari ron, mo adto ra ba Cruz Cathedral? Kay mo kuan, mo tambong sa ordinasyon. Unyag mahaybol lang na ang inuba.
o naabay mahaybol diha nga sakyanan, igagi na mo dapit sa may talamban, nya daruho ng inuba ang mapiit ang pari yun, nya makaikyas ang driver nga upaw. Makabuot day ko ana. Mura ra lagi ta og sagbot, mura ra gid tag bulak nga nindot kay tanawon dire, pero ini kataud-tauran mga hug, mga larag. Mao na kuno ipasangyaw. Mao na ayaw mo pagpalabi og kadawo, ayaw mo pagpalabi og pagpakasala aning kalibutana, kay ang pulong kuno sa Ginoo mulungtad og dili mamatay. Pasabot hukman ta base sa pulong sa Ginoo. Ang muhukom nato ang pulong sa Ginoo kay di siya mamatay. Kinsa man ang pulong sa Ginoo? Mao si Jesus. Di ta niya pasayloon kung patay na ta, pero karong buhi pa ta, tagaan ta niya pasaylo aron makabalik ta. Muna isang yaw na nga mintras buhi pa ta, maghinulsol na ta nito mga sala. Di ba? Ayaw na mo pag-practice anang mga gitudlo sa kalibutan nga sukwahi sa gitudlo ni Kristo. Sama pananglitan ingos Kristo, kanang inyong kwarta ihatag na ngadto sa mga kabos. Ayaw mo pagsigig tigom anang kwarta dinis kalibutan nga kutkuton lang sa anay o kawaton lang sa mga kawatan. Pagtigom og bahandi dito sa langit, pinaagi sa pagpaambit sa inyong mga grasya dinis kalibutan. O kining tanan nga ning ambit aning atong mga projects dinis atong simbahan, tuan na ni sila'y bahandi ros langit. So ingon ani ang atong paghinatagay. Ngano man tungod kay gusto ta nga makatigom og bahandi sa langit, kay mapapas ta diri anytime. Si Nanay Nini Tansan ning abot siya og 101 years sa iyang kinabuhi. Pagkakuan man ting ito 96, 97, 98 o 99 years old siya, ako gi iyang requeston nga mumisa sa iyang birthday. Pero pagka 100 years old o pagka 101 murag lain na iyang request. Di natin ko kaabot sa iyang level or ako ba kay nabisig maayo. Nga mao na nga kana ganing karon kuan na siya. Sa dayon na niyang opera, kay gioperahan man siya diri sa iyang internal intestine man siguro to. Unya ako siyang gitawag ko ni Sir Alex Tansan, iyang anak, o ni Sir Dodong Tansan Santiago Tansan Jr. nga pahilugan. Abtik pa kayo ba hilugan ti ka, nay. Oo, sige, hilogi ko. Sige. Na kung sa man, blessing o hilog. Hilog. Gibutangan man siya diri og kanang kaukaw. Iya gidayong gipukas. Sige, hilog na. Sige, hilog. Kay Diyos nun man kay ni siya. Kusog ay mang donate ba sila donate anang Tansan Hall diha sa SPFY aron magamit sa mga kuan. Murag iyaan man pod ni siya ni Bishop Jando. Mapuslanon kayo ang iyang kinabuhi. Nya, wa man sa sila pasagdi, ni asinso man sad, kwartahan man sa kaisla dinis kalibutan, pero mang-donate pod sila. O gani, dinis atong simbahan, di lang kumusultig hain ang ilang na-donate, basta niya sila daghang na-donate din hastas akong kinabuhi pagkapari. Di doon nasa na sila treasures in heaven. So, ang pasabot ani ba, kung magsige di itaghatag dinis kalibutan, dili sa di ita himuong kabos sa Ginoo dinhis kalibutan, mahimo sa tang posible sang mahimo tang dato. Nya dato sa ta dito pagkanindot ana, kaysa dato ka diri nya pobre kay kadito. Kay di jud ka manghatag sa imong kadato, magsige pa jud kag pangilog anang naang dili imo. Hasta pa karsada imong ilogon, himuon imong parkingan, himuon imong tindahan. Dako na jud kay kaanag negative dito sa langit. Di ba? Amay mo, kamo din mga buutan mamukayo. No. Buutan mo. Ang butlaway siguro. Karon daghan kay gabinungulay
Daghan kayong na nag-away tungod sa kwarta, tungod sa utang. Daghan kay mga mangingilad na naman tay daghang kwarta, mangilad pagyud, mangilad pagyud. Ana no? Mao na nga wa na gina dito. Mao na si Saint Ambrose ni invest pod sa iyang kadato, dato man siya wisdom, dato sad siya og bahandi. Ang iyang gialagaran siyang bahandi ang mga kabus. Ang iya sang gipaambitan sa iyang wisdom mao ang mga tao nga naapas kangit-ngit sa sala na apil si San Agustin. Muna sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Wa mo kadumdum. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Yes, gamhanan kay siya. Kahibaw siya tungod siyang gahom sa tanan atong binuhatan. Kahibaw pud siya sa atong kasing-kasing o kinsay atong gihigugma ang mga butang bas kalibutan o ang butang ba dito sa langit. Kahibaw pud siya o kinsay atong gihigugma dinis kalibutan nga mga tao. Ang mga tao bang gihigugma sa Ginoo kadtong mga nawala, kadtong mga makasasala, o ang atong gihigugma kana bang mga tao nga magsigig hatag nato og pabor. Ana, ato kaning pamalandungan oy. Di ba? Muna mag-ampo tas Ginoo nga ang iyang gahom motudlo nato unsay angayng buhaton. Gahapon bitaw naagi wisdom ang Ginoo nga gipakita nako. Dito man ko sa Asturias nagmisa ko dito sa Santa Lucia sa parokya sa akong classmate si Father Chris Amores. Alas 4 ang misa niya, kaon-kaon paggamay paghumas misa. Pag uli na namo des koan agi misa Asturias man to, nako palitag ka ng bingka sa Asturias. Mo to sige mig pangita. Kusog-kusog dagan ni Edgar, ang resulta na agi mi sa mga naninda og kuan saylo namin nako lugar sa. So gipabalik nako sa Dani dito sa kay Kuyog Mas Dani, puli-pulis lag drive Edgar. Nako balikan nga to dan palit og tong bingka dinhi lugar Miss Dan. Sus diha may nanabok mga bata. Mga 5 kabuok nanabok ba kuko dito pundok ito sa kiyanan ako unsa may inyo siya naigon mi nako nga usa ka buok laki o 4 ka buok babae nako sige kanta kanta dayon sila Pasko ay kay saya mga ana ba mga kanang moderno na TV nako kamao mo kasadya unsa man na nako kasadya ba nintak na di ka mao nako jingle bells siya kanta ni gamay kanta sa sila jingle bells kadiyot wa kahuman akong gipangtagaan og tag 50 pesos kada usa sus layat-layat sa mga bata purtig yung lipaya purtig yun lang lipaya niya highway bi ana diha naggikan sa tus atbang sus ang usan nila kakauban wa nalimtan man nila gamayng bata nilingkod sa karsada dito, nihilak og maayo kay gatan-aw siya sa iyang mga kauban dito nga nagdaog mga kwarta gasig hawk-hawk sa tag 50 ana-ana sa suga 50 gid layat-layat yung maayo ana so naghilak naman dito ilang gitabok pagtabok nila na may daghang sakyanan nga nagdagad di hapit ang mga sakyanan ang ilang gyud kalipay gyud nga dadon sa to nila nga risatbang dadon so wala dadon na ron yay, maligsan, sus, gidagin ang bata nga to, tabok, spika sila, nasan lima na. Padir, kanang, sir, kanang ganing di apay, wa mahatagi. Nako, kuan man na, kanang ganing, wa man na mo kanta, dito rin na sa atbang, tagaan na akong 20, pertiga pong lipaya. Nako, ay sabog panabok, anang pagtanaw mo sa sakyanan, ha, kaya naidaghang sakyanan, sus, nanabok mang yun. Naawahi ito katong gamay, giagak o gigunitan ba ito magwang, hapit yun matapsingis motor. Ang motor sa hapit sa matumba. Diha ko, ang akong kakulba ba, sus, og naligsan pa ito mga bata. Na nagamaginikanan sa dito, baka ito magtungit sa dito at bang. Nganong wa sa gyud pugni ilang mga anak, nganong gitugutan ato. Dito na nagyaw-yaw, kamo mga biyak-biyak na kayo, isog na kayo tanan, napundok na sila dito, nihunong intaw ng motor dito sa kilid, kulba sa tingin kitong iyang, kuha na ito kayo, warag ko siya kayo, ligsan man.
Nya diha na ko nagunahuna, di giday maayong manghatag tag kwarta dinhis karsada labi nag mga bata. Ug karon ako na gining usahon din agyog ko mohatag og kwarta dihas karsada. Hazard yun, hazard. Sakto giday ng wisdom diha sa Cebu City nga dakpon ang manghatag og kwarta dihas karsada. Nahug og hazard ang mga bata. Nakaana gis Edgar, stand pa dir ako ga-imagine ko gimok akong dari kay stilang highway do na. National highway, mga sakyanan perting kusuga, mga motor perting kusuga, mga bata tabok-tabok panon-panon kay nangita lagi ang taon tong 50. Naku, pastilan ang kalipay nila mahimo niyang kasakit tungod lang atong kwarta. Maorasan na ang kwarta dinis kalibutan. Lipay kay ka nga purti nimong daghanag kwarta nya giligsa na diay ka sa ligid sa sakyanan ni Satanas ug gida na diay ka ngadto padong sa impierno sa kamatayon nga dayon. Ang imong katawa unya baslan og hilak. Muna ay ginahigugma ang kwarta. Example gito na ako mga bataa. Kwarta layat-layat. Wa na maghuna-huna og naaba ni peligrong mahitabo. Bisag gisinggitan na nakong mayo ay sabog tabo kay daghan sakyanan pagbantay mo. Wa maminaw kay nay kwarta. Laban na yun. Sus, kuyawa gid aning kwarta, di ba? Kaning pari og daghan kulikta. Awa di ko kahibaw nga ang nag-text nako nga madre gusto dayong mo ambits kulikta. Sige ter, ari dire. Kamera man duha. Sige ter. Ang tango sa ninato atong sutana og imong bilog. Pahimuslan taning kwarta. Daghan kay nahimong bisyoso, daghan kay nangihimong adik tungod aning kwarta. Daghan ay nakapangabit tungod aning kwarta, wa kabantay ba tungod sa kalipay. Daghan kaayo ang nadisgrasya tungod sa kwarta, inom ug maayo, dadayos motor, bangga dayon, patay tungod sa kwarta. Wa patoy kwarta, dito mag-inom, dito tong uli sa ila, manglimpyo pa to, mamanday pa to dito, kay way ikasuhol sa karpintero. Pero daghan magkwarta, idit pang sekretary, abot ito. Di sa kumudi, need na. Ano? Ay, gabaan ta, kabuutan sa bayin tao. So muna, nga ko lang ba, magbantay ta aning kwarta, kay muratag bata usahay, way control, basta nanay kwarta, wa na maghuna-huna, unsaon ni, ug unsay mga peligro nga hitabo, mautong gagmayng bata, aktual to. O mas laki ba? Ang ilang kalipay, layat-layat god. Imus igla, tanawa pa niya. Hagka namang kwarta, isihag na. Alam, layat-layat. Pero ang laing sangbahin nato, na ko ang bata, lipay kay gitagaag 50, layat-layat. Ako kaha, no? Magmisa ko tagaan kog 50 pesos. Mulayat-layat, baka pos kalipay. Pero himoon ganig 50,000, ako layat-layat sa pari. Nindog na tayo.